I hope nga makuha na ito ni lesson. Matod pa sa usa ka istorya, dunay usa ka tawo nga grabe abilidad. Usa ka dakong gadiring, dunay exhibition gibuhat. Ang maong tao, nag-exhibition sa usa ka pisik nga gikot lubi sa lubi. O niya, more or less, nasa mga 20 feet ang kahabogon. So 20 feet, medyo habok na na siya. Kung mahulog ta na, sakit-sakit na. 20 feet. So karon ang maong tao, nagpakita og abilidad niya dito. Mudaga naman siya, mulukso naman siya, musayo naman siya. And then it so happen nga mingon siya nga, kinsa bay gusto dire nga muuban ako kay tagaan ako dakong reward. Samtang mag-exhibition ko dire nga ikaw nga gusto muuban ako, tagaan nako kag dakong reward. Samtang mudagan ko, mulatay ko or musayo ko dito sa ibabaw sa pisik, nga gamay na bakit pisik. Wala man di magpataas. Wala man gyud bisang dako na kaayo ang reward. Wala gyud bisang isa nga mipasalig. Siguro sa tawhanon ninyo ka nga, kamo ra diha. Bahala na mo sa million diha or unsa pay reward. Wala gyud nagpasalig. Hantod nga sa sige nga challenge, nagyo sa ka batanon, sa kabata-bata dito. Nga mipatas. Ako na lang. Tuod man kinaamay medyo batanon nga may pasalig nga mo uban kay mas nindot kayo ang challenge ng awon nga dili lang kay isa o nya napagyoy usa nga iyang kay gusto niya daw kubuson dito bulatay o nya iya pa yung babahon ug tuod man gibuhat yun katkat ang bata dito yang gidawat dito sa tumoy ang bata yang gikugos nidagan dito sa pisik. Grabe palakpak sa mga tao, grabe gyud ang ilang paghudya kay grabe man yun ka peligro, pero ang bata may katawa raman. Babay-babay pa dito. Humagkugos, yan na pong gibaba. Midaga na po dito, misayaw dito. O grabe yun kas paningit sa mga tao, kaya na-mix ang emotion sa mga tao, kaya basig madisgrasya, mahulog. Pero ang bata, moragwa na yun, may babay-babay lang yapon. Sigit-sigit pa. Kung tuod man human, minaog ang bata mo na sikat, instant superstar ang bata. Gitapukan og mga media, interview nga, sa may sikreto nimo dong, grabe. Wa gyud ka nahadlok hastang kuyawa na dito. Gipabag pa ka, gikugos pa ka. Simple lang tubag sa mga bata. Sa mga bata. Insa nga nganong mahadlok man ko. Nga kana akong gisapyan, ako mang amahan. Pwede ba ta mo palakpak? Kung kita kay lata sa itong umahan, kabalot taon sa itong umahan, makasalig ta, marabag bata, bisa pag mutabok og highway, basta kabalos siya, nagyawiran niyang kamot, naa dito ang tanan niyang kumpiyansa. Bisa pag nakita yung dagko kayong rural, dagko kayong sakyanan, he never mind. Why? Because he knew na his hands naa sa kamot sa iyang amahan. So tanang kumpiyansa na to, mo din pagsalig sa Ginoo. Amen? Sa inyo, sir, naamo sa inyong trabaho nga, makayon ka nga, dili na ordinaryo, di po na basta-basta. No? Ya, kamo ang nahimong defense personnel sa atong community. Nasa inyong protection. Pero salamat sa Ginoo, natuo ko nga naay Dios na inyong gisaligan na sa tanan yung trabaho, appointment, sa operation, misalit ta sa Ginoo. Wala lang sa atong armas, sa ability na to, but for sure, naayod sa gahom sa Ginoo. Mora yun ay ultimate nga assurance na to, nga makaingon ta nga, I'm full secured because there is God and His presence is enough for me. So, matod pa ni David Ray, ang Ginoo mao nga akong kahayag o kaluwasan, busa wala ako'y kahadlukan. Amen. Wala tay angay kahadlukan, una kay na-establish ang imong personal nga connection sa Ginoo. Nakailag ka sa imong amahan na siya ang imong Dios. Nga din dito ta misalig kay kabalota nga diha niya mabuhi ta. Nga diha sa Dios na ay assurance. Sama ba sa usa ka isda? Sa Bible ang tawag gi-represent pod nga fish. Manang si Peter gitawag sa mahimong fisher of men. Kining mangharbis na og mga tao, human siya nga nanagat,
Kaya naaman sa tawag, ingnan sa si Ginoo, gikan karon himuon ta kang mananagat og mga tao. Ibiyaan niya pagpanagat ug dito gigamit si Peter sa kahibulungang paggamit dahil dunay mga nilibo ka mga tao nga nakaila sa Dios pinagi siyang kinabuhi. Now, sama sa isda. Kung ang isda naa siya sa tubig, nindot naa gid siya at freely gid siyang mulangoy, mabuhi gid sa diya kay mao man ang iyang habitation. Apan kung ang isda naa sa diya sa mala, sa yuta, di gid siya magdugay ug mamatay gid sa diya. Sa samang paagi kita binuhat sa Dios. Gikan kita sa Dios. Kung kita naa sa Dios kanunay, nagisgutan sa John chapter 15, kung magpabilin tas punuan, na may mingon si Kristo, ako ang tinuod nga punuan sa paras. Kamu ang maong mga sanga. Apan kung ang sanga di na magpabilin, wala na siyang mahimo. Mamatay ang maong sanga. Sa samang paagi kung naada ka dunay sa Ginoo, maalag unsay krisis, unsay challenge, unsay kahimtang, apan magpabilin ta kay diya kita mabuhi sa Ginoo. Otherwise, kung mubulag ta des presensya sa Ginoo, nga mo ay tinubdan sa tang kinabuhi, diha kita sama ta sa isda, magkisi-kisi na dayon. Kaya wala ta sa tong habitation. So therefore, as we trust the Lord, magpabilin ta sa presensya sa Ginoo. Ikaduhang butang sa pagsalig, mao ang pagpasidungog sa Ginoo. Naunsa man yung pagpasidungog? Meaning, siya may naghatag na itong kinabuhi. So time to time, na ang atong gitawag og recognition. To recognize God, tungod kay ang tanang ownership is from Him. Kinabuhi nato iya sa Dios. Amen? Meaning, ato siyang pasidunggan. Pagmata nimo, salamat nga buhi pa ta. Ako naman yung gihatag illustration, ingon ko nga, ang pagkatulog, ato ng desisyon, nga matulog yun ta. Apan ang pagmata, kinsay nagdesisyon nga kita makamata, dili na ba yun kita? Kaya wala ba ta kabalog makamata patag di, tinuod ba mga sir? Di ba? Pagmata na to, makainta nga, ay salamat, nakamata ko. Tungod na kay desisyon as Ginoo. Dili na atong desisyon. Ang Ginoo ra gyud naghatag nato kanunay second chance. Because God is a God of second chance. He gave us life, He gave us strength, He gave us joy, He gave us a lots of opportunity. And of course, He gave us blessings nga nanginanglan ta sa matag adlaw. So ang ikaduha, mao ang pagpasidungog sa Ginoo. Sa trabaho nato, Lord, salamat kayo sa trabaho. Ikaw naghatag kaalam. Naghatag ka nako wisdom, abilidad. Salamat, Lord, sa kong pamilya, sa tanang mga maayong butang, mao nay pagpasidungog sa Ginoo. Nga meaning bitaw ta sa Ginoo. Doon ay gisgutan sa Proverbs, I think 8 verse 13 nga, pagtahod sa Ginoo, mao ang pagdumot sa tanang dautan. Wow. Ang pagtahod dito sa Ginoo, naa di ang fear of the Lord. Ang pagtahod nato sa Ginoo, tungod kay gila nato ang Dios nga siya ang Dios nga gamhanan, balaan, and then meaning masunurin ka sa Ginoo. Na ang imong fear sa Ginoo. Nakadungdong ko kagahapon, I think kagahapon, sa dawa gahapon, Biyernes, atong Thursday. Nagtulo ta dito sa Barangay Kabaksanan, sa Barangay Council. Kaya naamo ko schedule dito. Tanan ng mga government kuan dito, official sa barangay. And then mitabo ko dito din sa Dikilaan. Kaya na may access road dito. Istorya na kung sa ka maestro dito sa district. Naisgutan nila may ito dito sa Maguindanao. Okay. At nga time dito daw sila itong pag-retrieve sa mga kwarta ba ito? Kung pang-embargo ang mga pa. Isa grabe ang respect daw pagtawad sa mga tao. Si bisan kinsa nga mga tao nga muduol sa ilang senior, kato si ang patuan senior, dili pwede nga mutanaw. Kung muduol daw kaniya, musturya ka, o nakituyo, o kinsa yung ipatawag, dungo yung ka na. Grabe nga respect pagtawad. Kaya ang kondisyon dahil dito, ang ilan din balao dito sa iyang teritoryo, di pwedeng tanawon ng mata ni senior. Otherwise, nakay consequence. Galing yun niya, pat yun. Try to imagine, ana ang balao di mo ba? Na di ka pwede. So, meaning, i-consider niya yung kaugaling as Lord or God sa ilang territory. So, kung naanas kalibutan, grabe ang pagtawad, respect nato sa tao, ang sa pagka sa Diyos. Ang Diyos lagi ang ngayon, mudawat sa atong pagpasidungog. Amen? Siya atong pasidunggan, ngayon ta, Lord, salamat kayo. Ang kanindot lang sa Diyos, kay Diyos siya nga nabihan kadako sa gugma ka nato.
Nga bisan kita makasala, dili ta niya patyon. In fact, in the Bible, pasayloon ta. Nga hinluan pagyud ta, nga tagaan tag chance kay Ginoo gusto gyud nga gamiton ta. Tagaan ka kanunay sa Ginoo og chance. Tagaan ta sa Ginoo og kahigayunan kanunay nga maghinusol, nga mubiya ta sa sala, og mao nay indicator nga we have feared Him. We fear the Lord. Og mo nay resulta sa pagtahod nato sa Ginoo. Tungod sa gahom sa iyang pulong nga ato kanunay nadungog, mamuhat ang iyang pulong nagtudlo nato sa pagtahod sa Ginoo. Kung sulungon ako og sulayan pagpatay sa mga taong dautan, ang ako makaaway, mga tumba o mga pukan. Wow. Ipasalig ni sa pulong sa Dios nato. As long as mosalig ta sa Ginoo sa atong kahayag, sa atong kaluwasan, bisan pag-unsay plano sa kaaway. Sugod sa dili ang kaaway way laing plano. Mao rin yung paghuba sa atong kinabuhi, pagbuhat sa tanang di maayong butang. Apan salamat sa Dios, makasalig ta sa Ginoo nga manalipod sa nato ang tanang nagplano dautan nato, mga pukan sila o mga tumba. Bisag libutan ako sa dagang kasundaluhan, dili ako malisang. Bisag makigubat sila kanako, musalig gihapon ako sa Dios. Kay kabalo si David, nang mudipinsa niya, ang manimalos in behalf niya, mauman ang Dios. So wala siya nagdepende siyang abilidad. Kung taon mo ang history ni David, grabe ba yung ability? Samtang nahimo siyang shepherd boy sa desert, i-assign siya siyang amahan nga si GC. Yun ang Bible, bisang lupo, bisang kinsa nga klase nga mga lupo nga mupahat, mukawat, mupatay, muatake sa iyang mga karniro, iyan yung watas-watason. Iyang watas-watason. Anak kaisog si David. But bisan siyang kaisog, he trusts the Lord. Amen. He trusts the Lord. Misalig sa Ginoo. Na ikatulong butang sa atong pagsalig, maong pagpaminaw niya. Every single day, we have to listen our Father. We have to listen God. Of course, His Word. Mamalandong ta, meditate day and night upon His Word. Yun ang Bible. And behold, you might have success and prosperity. Ang tinuod nga success and prosperity naadya sa pulong. Pagpaminaw sa instruction sa Ginoo. No, kung maminaw ta sa instruction sa Ginoo, naatay reward, naatay favor, naatay breakthrough. Now, sa verse 4, matod pa ni David, usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi. Usa desire ni David na makapuyo siya diha sa presensya, diha sa balay sa Dios. Now, dili lang ni kay physical form or templo or church, but what David desired is to dwell in the presence of the Lord throughout the days of his life. More than the best na desire na to. Tuod man, malipay man ta nga naatay mga material things or any blessings at madawat. But David, in fact, he was a king. But one thing he desired is to dwell in the presence of the Lord. So, unsa man ang atong position, unsa man na-achieve nato, ang pinaka-the best nga i-desire din nato nga mupuyo ta diya sa presensya sa Ginoo. Kung asa ang presensya sa Ginoo, there is freedom, there is joy, there is victory. Nothing more, nothing less. Because in the presence of the Lord, there is everything. Na ang protection ng tanan. So si David as a king, try to imagine, he's a king. But he recognized God as the owner of his life, as God the source of everything. And he knew that God is his defender. Kabalo siya, na bisa pagpunsa kadagan yung kontra, yung galing Psalm 91, na libo ka tao sa akong wala, na pulo ka libo sa akong tuo, sila tanan mga pukan. Samtang lamang ako mutanaw kanila, sila mga pukan. Kabalo siya ng Diyos, may mulaban para niya. So yung pangandoy nga magpuyo sa diya sa balay sa Dios. In other words, diya sa presensya sa Ginoo sa tibuok niyang kinabuhi. Aron pagsud-ong sa iyang kaayo o sa pagpakisayod mahitungod sa iyang kabubuton, sulod diya sa iyang templo. Sa to pa, kung naadi ka diya kanang sa presensya sa Ginoo, naadi ang gitawag meditation. Lord, unsa man imong plano nato? Mo nay pagpaminaw. Meaning, na malandong ka, gusto ka kanunay maminaw sa Ginoo. Na kay meditation, Lord, unsa may plano nako sa akong pamilya, sa akong kaumaon. So, time to time natin gitawag consultation. Lord, unsa may imong plano, matuman imong plano. Giyahi ko Ginoo
ubani ko Ginoo sa akong kinabuhi. So diya siya pamalandong diya sa presensya sa Ginoo para niya maunay makatagbaw niya. O mingon siya, panalikdan ako niya sa panahon sa kasamok. Taguan ako niya diya sa iyang templo o ipahimutang ako niya sa habog nga bato aron mahilayo ako sa kadautan. Diya sa kadautan. So mga kaigsunan, mga sir, salamat sa Dios nga ang Dios na ay sa daghang plano pa ninyo. Wala pa sa nahuman sa tumakinabuhi. Sa inyong posisyon, sa inyong trabaho, natuwa ko nga ang Dios may naghatag anak. Dili lang na tungod kay minta nga kamao ko, bright ko, pero ang Dios yun naghatag anak. Eh possible, iyo yun ang ipangayo, ang po, usa gali sa kong pangandoy sa una. Na gusto ko mapulis, akong ipilihan sa una, kuan man, mag-civil engineer ko, magpulis, kung dili manggaling ko mag-civil engineer, magsiman. Tuod man, nakasiman man ko, pero wala na human. So, akong pangandoy sa una nga, maka-abroad, makahuman yung eskwela. Pero, ang Ginoo, na mapudse plano po para natin. So, possible, wako po balot, iyo bigyan ng pangandoy mapulis, nga may mga napulis man ko. Salamat sa Ginoo, kinapulis. Sa ako pong kinabuhi, nga wa gitaw na ko pangandoy, nga mahimong pastor ko, mao po ni tawag sa Ginoo. So I have to function as what God called me. And this is my destiny, and this is my joy to serve people, to proclaim the gospel, to encourage people about God, that there is God, na doon ay Diyos, nga naigugma na to. So mora niya akong advokasya, nga dasig sa mga kaigsunan, o salamat sa gayon nga makahimo sa pagtudlo as part sa Kasimbayanan program, as coach aning station sa Kasimbayanan. Salamat sa Ginoo kagahapon.